Dako na gyud niya akong anak. Mao na nga di ko gusto ani akong anak makaton niya ang mga binastos nga istorya aning mga tao aning palibot. Ako yun siyang tudluan kung unsay maayo aron magdako siyang maayo. Ale ra godong likod dire. Li. Opa, anak ko. Ale likod re dong. Ako dong, isip amahan nimo dong, dili ko gusto makaton ka ng mga binastos nga istorya sa gawas dong. Ayaw jud pagkuan sundok anang mga madungog nimong laway kaayong istorya. Oh no. Nga, mga pinulungan ayaw jud pagkuan ana, ayaw pagsundok. Opa, di ko musundog ka ng mga binastos nga istorya sa gawas. Mao na anak nako, dapat ni anak gyud. O sige, pwede na ka magdula dito sa imong kuan. Pag-amping ha. 5 minutes later. Finish! Tsaka nagpinis no? Muli sa ko sa balay. Finish! Unsa naman akong anak nga gasinggit-singgit na may og finish ni kabastos na maning baba ni. Akong tawgon be. Dong, ali ra ko dong. Opa, Unsa tay manggi singgit-singgit dong? finish. Sus marisip ning bata asa makataon ka nakaton anang finish in town? Unsa man na finish pa? Pastilan bata, wag in town day kasabot ug unsa nang finish day. Ali ra ko dong. Ali lingkod re. Istoryahan ta ka aron makabalo ka. Abi nimo dong kanang finish dong. Kanang finish dong. Wala na siya dong, baston ra na siya dong. Ayaw pag nahunag unsa na dong ha. Baston ra na siya. Kasabot. Sige, pwede na ka magdula ito sa imong kuan. Pastilan bata, wag ito kabalo ito. 2 hours later. Kung gagidagan akong ligid eh. Oh, tupip. Bye, nakita ko sila niya ibayaw ko sa limang masturbit. Masturbit. Unsa ka nang masturbit na? Muli sa ko sa balay. Sige, bye. Masturbit. Saan namang misinggit ang pagmasturbate niya akong anak? Dong, dali ra ko dong! Opa, Saan naman taong kang bata? Asa man ka nakatun atong masturbate nga inistoryahan? ang barkada. Imong barkada? Ayaw na pa. Sulti ato ha kay lain kay ito paminawon. Unsa rin ang masturbit pa? Masturbate? Ay, kanang masturbate dong. Ayaw ka kuan na dong ha. Kana ra nang kuan dong galingkod nga sa bangko nya gabasa og comics. Ayaw pag unahon na og lain ana ha. Dili na siya kuan. Maoro to. Sige, pwede na ka makalakaw dito pagdula. Stilang bata. Ay, nakabalo na ang mga dinayo. 6.5 hours later. Six. Unsa ka na 6 bay? Muli sa ko sa balay. Pa, unsa rin na 6 pa? Uy, 6? Stilang bata ganina masturbate. Karon 6 na. Ali ra ko dong. Opa, Subscribe ko. Follow. Asa na ako ka nakadungog anang 6 imong giingon? ang barkada ba katang dito sa babo. Oh, sige, ayaw na pagkuhan na kay kanang 6 dong, kana anang mag-asawa. Matulog gani lang mga asawa, man gitawag og 6, basta matulog na sila. Una. Ang ayaw na pagkuhan og kuan ha. Stilang bata. Oh, sige, pwede na kang kalakaw. Lala, mahinuon na akong anak niya. Taong sa ako si Doktor dito kung itong pangutanon kung natiman bang bukid ang kapila sa bukid. Ayo. Uy, muntag pa der. Ang buntag. Ay, kubutan sa bata. Kaluyan ka sa Diyos. Asa man imong papa o mama daw? Ay, napa sa kwarto pa der. Nag-6 pa. Isis marusit pagkabata pa nimo. Bataa ka basta sa kagbaba. Sino bitaw pa der? Bisa pagtanaw nimo da sa kwarto. Bungot sir ng bataan eh. Sige dong. Magulat ra kog mugawas imong papa. Samta nagulat ulit ka pa der na may bangko der. Inapay ka ulit. Masturbit sa. Nah, ang samot ni kabastos ng bataan eh. Hala, ina yung papa dong, mabalik ako. Pader, imong finish na bilin. Yung bataan eh. Pwede naman yung bastos sa baba eh. Kami na, Bi!
Sa itong anak ni Dokyo nga, pati ang dasto sa baba. Ano sa mga pagtulo ng Dokyo? Jesus! Jesus, marusot kapag pa. Bungot sa mga bataan eh. Sige, sige daw, maglot ra ko diri dong kung magawas ng bat.